Hello mga igsoon, maayong pag-celebrate sa gugma nga gihatag sa Dios alang sa matag usa kanato. Hinaot nga ang gugma karon nga inyohang gipakig-ambit ngadto sa inyong kapartner, ngadto sa atong isig katawo. Hinaot nga kana nga gugma matinud-anon gayud, hinaot nga kana nga gugma gikan gayud kana sa Dios. Nga ingon sa Dios ang tanan nato nga pagabuhaton, atong pagabuhaton diha sa gugma. 1 Corinthians 16 verse 14. Let all that you do be done with love. Mao kana ang gusto sa Dios igsuon nga atong pagabuhaton. Mao kana ang kabubuton sa Dios nga ang tanan nato nga pagabuhaton dinhi sa kalibutan, nga ang tanan nato nga pagabuhaton sa atong isig katawo o ngadto sa Ginoo kinahanglan nga sa kinasing-kasing gayud. Pinaagi gayud diha sa gugma. Ato gayong buhaton ang tanan diha sa gugma. Dili ta magbuhat sa mga butang nga wala nato ubani og gugma. Tungod kay dili gayud mahimuot ang Dios niana. Maong sa kanunay atong ipakita ang atong gugma ngadto sa atong isig katawo ug ngadto sa Dios. Amen. God bless sa tanan.